Era na man. Nahinay ba? Para mo, mga putuan. Wala nga daw hakot kaya siya erong dalimuman. Good morning, guys. Good morning. Good morning, guys. Daman na rin nag-luka-luka sa dudanan, di ah. Kuya Gail. Good morning, Pader. Good morning. Happy Father's Day. Manubuntag. Happy birthday. Sakinta, speakers, guys. Sa joog sa si Yoyo, kaya sa kanong humnan ron. Naharang sa joog, alasin ko pa kapingas di anadari. Si Yoyo nang adlawon man. Ang gazag kakulihan, nawa guys. Oo. Alang sa joog, hakaado ng pungha. Alasin ko pa kapin. Nadlawon na siya ito, ha? Karoon na dahil pa dari guys mag kuan sugod o trabaho dari siptik. Okay guys, pang ko dari saga. Okay. Ngabrin ako dahil sa mga kabintanaan guys karong bugnaw at sud. Karong adlaw ilan ang trabahoon na septic tank. So dahil nagiuna-una nilaghatid nga bunbun. Yeah. So panay ko ando man kakubiko ang manggi order. Murag tenga raman siguro na panggihatid. At least na una-una. Ug di ana day pay halog black. Nga kabilya to pagkabilya. Okay. So dana nila trabaho karon ag CR daris new house. Tada sila gahapon og bunbun hapong adlaw. Kanahan ko na silang halublak kay ligon. Ligon siya halublak ka ba? Kani siya pohon ato man na mo ibalhin dadto. To, dadto man siya ang area kani. Mang dining set. Dari siya pohon ang ibutang. Human dai trabaho. Hinlo na rin sud. So man to ibalhin. Hapit na guys. Hapit nagazid may makabalhin. Thank you Lord. Labi na nila ate, daghan ka dyan salamat din dyan tanante. Kapit na dyan may makabalhin. Kalipay sa heart. Ay, yarag ko ang kim-kim. Darag isahang kanang area. Ani mas kim-kim dani magpunsa o adlaw. Dua-dua. Nakauban sa isang mga duaan. Yan na guys, namunga na gazag amang limon. Di ah? Uy, salamat ka dyan Lord na nabunga gamang limon. Di ah? Hala. Naghanan ni silang kami nga bunga niya. Waduy, thank you kazo Lord. Salamat Lord sa bunga. Bulhot loy. Kim Kim, good morning. Uy, musilman. Guys. Musilman lagi sa jo Ginoo ko tanaw guys. Mga sama ka day magpulis ka o mag-nurse? Magpulis. Hoy na. Mamusil mas Kim Kim kay magpulis man kuno siya. Magpuite magpulis agat ng bading gamay. Nadoy nanay daghang bunga agat ng kuan dai lemon. Uy di naman day pagambulang hoy dari kasi ndo dag naman day pud siya di ah. Lumbajan dari kamunggay ha. Kalilo na ato. Aw ato na kuhaon kay hinog na ng yellow. Tamis sa ma. Tamis na pohon. Ug di maaslem. Aslam na daan. Aslem na siya. Na ma'am, pilit mo na. Sama na. Ang bala. Ginoo ko, mamusil mas Kim Kim. Police woman man day ni, di man day ni. Nurse. Nanay wala. Mag-doktor ka, mag-nurse. Mag-police. Sama imo. Magpulis. Ay, mag-police woman sa kuno siya guys. Kala ka police woman. Ay na imo pa pang mag-police ka. Mag-police kuno siya pa. Lakbo na kang Kim Kim. Pulis matulis day. Naman lagi ko an bibi ama dana. Nagsungkas pa jud grabe kalimutanan ka jug lawas bata ah. Pagsan ni nakin-kin. Tuwa nas pa pagabres ang mga budik-dik guys de. Kung mga adlaw maupat na sila kabuan. 4 months na sila ugma. Laglaki, laglaki pa kay di na lagi mo barug nga naman na. Pulka po ni barag na. Wapod. Gandik. Lingkod naman kaon. Di na masigo. Daot naman ka na lubot na na papa. So, muhigo pong sabaw no.
kasi mahigop og sabaw guys. Karang laki. Subadji. Barag lagi. Barag mo lagi pa. Di bisa makahanap og kaon no. Guys, niliit na laman ah. Sangkeut lang jang keneut. Alah. Ugma mo upat na ni sila kabuan. Dinha ag budget kay di ka jo asin na ron taas ag lawas. Ang laki mo taas. Dili og lawas. Lami ka jo mo dagaan ag laki na sugod na sila kuan sa septic. Butangan si jagkuan sa kilid kay mo abutangan sa hollow block. Tapos pag Gabriel naghakot sa kuan bunbun. Yan na. Pangputol na. Walang hiupaw. Kubkuban ag kilid kay rong inigpile sa hollow block ng pugang si Janas na ikanang nastenga. Ano guys, palit kog snack nila. Snack sa nanggi trabaho ron. Snack nila rong buntag ugon sang hapon. Napalit pag og sayuti kay magluto mig manok. Ang mga librehesyo yung paniud to katong nagtaod sa kana ang kabinet atos ilam sa kitchen kay aron din sa maguli-uli. Madali ko na sa mahuman. Kay last din ba jaro ni ja. Kay mo na sa og masidang anak. Sama na sang libre og paniud to. Si, ni oy, lisod man kog daran ha ibutang. Oy, hello. Lisod sa yung box. Para hindi tayo magkalisod. Okay. Ano ko guys. Ano ko palit silang snack. Yes, ginluan ng Kuya Gael agabang chicken. Yeah. Ihawig chicken para sa paniud to. Okay. So diyan ako sabay guys. Diyan naghang pinalit pan og sayuti para mang isagol datos manok. Karing paan ay karing sayuti. Kuha na, nagpail na. Kamu sakak, kami lang po'y kaon. Pailan na, pailan. Okay. So, dara siya yung nagpaod na dares portahan. Portahan sa kabinet dares ilam sa abuhan. Huwag dari, oh. Hindi na guys, oh. Matik. Ngiti siya oh. Matik ka, so ito ang mga portahan, oh. Ako'y maglutog tinula, diyan na nagipakupsan ag manok. Na, nagipakupsan ag manok. Ang hinagtan ni Papa Gabriel guys, agatong amang pang-upahay. Kaya agatong tang amang ihawon kay nakabuhi man. Pagkuhang Kuya Gael sa kulungan kay ikid man. Na, uman masagang ni ja. So karon na naman isang hinagtan. Pero guys kanina sa kabuk sa yuti. Lamit naman ni guys sa sabaw-sabawan. Paits na kaadyo, butangan po datag tangad ay humot kaadyo. Guys no. Ayan na. Nagipakupsan kaya aron mo lami si jag samot. So sila to guys, busy sila kaadyo. Kaya naghakot sila sa hollow block kay na naman ning abot naman. Giadto mga Papa Gabriel ganing hagsadyo kay kuwang man agatong una nila gi-deliver nga hollow block. So to na gihatid na. To naghakot sila dito hollow block la Kuya Gael, Kuya Kinkin, nos Papa Gabriel. Diyan na guys, ag hollow block. Hatid na kadtud. Mo na tanan? Ako ang pa? Ah, sige. Di pa siguro po na nila mahurot ron, oy. Natawa lang na, kaya kung mabito na. Kahang isa na hawag dito, mamamatay ka. Ah. Paritid. 199 na naman eh, oro mag-sale. Ah. 199 kabuok. Katong gahapon, pila man to? Si Tinta tong gahapon. Plus 199, pila na tanan. Okay. Agbunbon. Katong una na hatod pila man to tanga. Sobra. Ay sobra tog tanga. So napay isa ka ko balikan sa tingkap. Ah, sige. Magtiwas ako sang lutuon. Kasi napagod na ron. So ana 269 na to tanan nila hang nahatod. Diyan na sila kuha nga 131 ka buok nga hollow block. So ilahara ko to ihatod. Unja pati bunbun unja. Makompleto natin ang materialis para sa septic. Thank you kaazo. Daghan ka salamat din dyan tanante. Lutos ko na rin guys. Di? Oh, humot na. Oh, humot!
Kumot ka dyan kuan guys. Bisayang manok man eh. Ang hinagtan lagi ni Gabriel. Pero di man na hiza as in nga kada bitang hinagtan niya kanang naay gahi na kaadzog unod. Kuan hiza kanang humukon pa ni. Kay bata pa man eh. Baguhay pa na hiza gihitan kay para paupas ang mga hinangkan. Naman may mga pisa kaso sayang man ihawon sa gagmay pa ba. Sayang kaadzo. Padagkeun sa. Yan na guys, luto na gahang tinulang manok. Pataban nagtiil, lami man nagtiil guys, kikiten. Tamilong pa na siya. Yan na guys, luto na gamang tinulang manok. Wow, lami ka ajo. Nganta ngaan. Taw, manay sa paniud to na makaron guys. Selebrehin na masyuyo kaya madali ka human tumisa tong aparador. Yan to guys. Masubag sabaw yo. Tinulang manok nga kuan Bisaya. Nito. Kimi nito. Ito. Ki. Aja pa Gabriel. Pag-sagit ang gihekekatan. Kaya nakabuhi man aga mga ihawon unta jud. Ito. Impas ang buyugon. Bagus na ka ha. Nabuyugon no saha guys. Lainaw. Nagilaman. Kami mumpod. Ito ta. Sabaw yun. Ang ilang sabaw kaya rong kuan ba? Punta ng kuto-kuto. Snow. Lagi dungwa maigo. Igo pa, hurot. Kimno. Alright, so maghakot may daring kuan. Hello black guys. Ha? Insa? Oh. Yakin kinto pa man nagkaon. Tapi lang tagduha, maghakot may hello black to na sila to. Guys, tabang sa akong kakot. Paman. Paano mo? Mga putuan. Wala nga daw kakot guys, kaya erong daling human. Dara na itapok niya. Dari na maitapok ang mga hollow block. Uy, dako naman dagi lang agi dari. Nagpail sa hollow block, ya. Dali ka jo ilang kuan oy. Pagpail mo ni septic tank. Mati padir. Kaya mo yan. Tapos bugard. Kumati guard. Kaya mo yan guard. Ito. Tabang si Zagakot naman guys. Bugard. Mga kuya guys, seryoso ka azo. Habog bujag, habog pasang ama. Saray ha guys, delikadog duhaon. Kaanak sa tagahat. Kaanak, beres. Yes no. Kita oh. Uy, ka mga lukbati guys, naghagudlo. Talalmian, nagulayon. Ang dali aral lagi sana naghagudlot gab. Nagatang lukbati. Ipanid ni Papa Gabriel. To pa ni uli agkuan guys, nagtrabaho kay naniudto sila. So kaya kin mo apas ato guys, naghumanay sa paniudto. Top kaan pa man sa paniudto. Kung pas mo dilab. Isi. Saan ba gud? Wahinas pa Gabriel. Kumbati pa. Karon mahumanay atang siptik. Kapitan danlak. Ha? Kapitan danlak na ko. Buyag. Danlak ka diha. O ba? Sige. Lami asa lukbati guys na ha. Matambok azo. Buyag. Matiya. Bodyguard. Bodyguard ka. Sa good. Managhakot ang hollow block guys. Hehe, na managhakot ang hollow block. Hara mas bugard. Ha? Hilak. Hilak. Yaw. Yeah, andali ayo nakapile oy. Pas nday ay human siguro ni pile karon. Pas magkaso buyag. Napay isang assistant arang pagkaso ka. Abtik bujag. Duha man assistant ni Yoyo sa Papa Gabriel. O si Butangi. Pas ko si Yoyo buyag.
So diyan na natapok na guys halublak tanan. So napay kuwang 130 plus pa to. Kung nay kuwang nilang halublak ila pa tong ihatod siguro ron. Pati bunbun. Mo na lamay ilang kuwang gabno, halublak og bunbun. Okay. Paspas ka siyo mo kuan ng file. Kinahanglan man na guys usaray mo kuas file kay di magkadimao na katapig-tapig yung agi. Plito na halublak. Wala na pagbunbun. Habas ko. Sana hatod na nila ag bunbun og halublak. Tapay lang giikuan, giambak pa nila ag halublak. Kwanto 131 to kabuok. Tanate. Nahatod na tanan. Salamat kaadyo. Yan na, humanas yus isahang kuan. Cabinet. Pan. Mana guys, cabinet na. Lut na. Mo ni agilang sa abo. Dari agilang sa kitchen, pangira. Gihuman nga sang yorong adlaw kay ugma ato naman ni si San Miguel. Magrenovate pa sila bayad dito. Da. Salamat yo. Di naman ka jud ta tumakuan. Kay naman sa project ugma guys. Okay, balik. Salamat. Ha? Yan ate, nahuman na gajag taod ang mga sira. Sira dari sa ilam sa kitchen. Manindot na. Diyan na. Naripod. Sira sa ilam sa abuhan. Manate. Diyan na. Nang manajid. Naripod. Nahaman na og file. Diyan. File na naghalublak te. Daghan ka dyan salamat di nagadzud na purma nagadzud ang septic dari sa agdatos mga kuana nagadzud mga sira. Daghan ka dyan salamat din dyan tanan ti amping mo kanunay diha te. We love you.